Si istong nagwapuhon, wala gani ka-eskwela. Wala siya'y trabaho, wala sa siya'y asawa. Nakahukom, manimpalan na lang siya. Nilarga sa Manila, sa Maynila siya milarga. Damay putos ang iyang dala. Sa Maynila is watir ang Pinoy ana niya. Kay dituan diwan it ang iya nga sistema. Isulod siyang trabaho nga illegal delikado. Nahimo siyang drug pusher, nahimo siyang drug pusher sa Cebu ug marijuana. Nadakpan si istong natiklo na disgrasya. Didala sa munting lupa, 20 anyos ang sentensya. Dito sa bilangguan, sa sulod sa ilang silda. Mga lawas ipalabay, lawas ipatik-patikan.